In the room. In the room. Hey guys, kada gabi man mag-worship. Uy, tara mo na hindo pas maanak nga rin pas mama. Okay. Ang bibigyan na nga mag-usip. Kada gabi ito gawas og malimot. Taka-worship atong Lunes ra. Taka-worship atong Lunes ra. Ito katahan na ni Ginoo. Kamo. Kadaghan ka kuan. Dagan ni kontra di mo ta kamao. Kanaw nahiunlod sa sala. Nahiunlod sa sala. Ako hilabihan. Ha? Oo. Hindi na ito Mo na. din ato. Nahiunlod sa sala. Di mo Nahiunlod sa sala. Ako hinabihan, dili na makatunga, walay kalauman. Apan ang nagalon ko, kanato na looy. Gikopta niya ako, gituboy. Diyos nung gugma, ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos nung gugma, Diyos nung gugma, ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos nung gugma. Ginatugyan ko karon ang kasing-kasing ko sa iyang buluhaton sa buhi pa ako. Diyos nung gugma og hingpit akong ginadahi sa buhat makigambit og mo salig. Diyos nung gugma ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos nung gugma,
Diyos nung gugma ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos nung gugma, kalag nga may kalisod, dango ka kang Isus, abyan siya nga matuod, kanimo nagtubos. Siya ang imong Ginoo, takos makaluwas. Dangat ka o kalag ko mahigawas. Diyos nung gugma ang nagluwas, ang gugma nagluwas. Diyos nung gugma, Diyos nung gugma ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos nung gugma. Ang basahon makita sa Jeremias 16. Ang mga sugo sa Ginoo kang Jeremias. Unya mingon pag-usab kanako ang Ginoo. Ayaw pangasawa ni panganak ni ining dapita. Sultihan ko ikaw sa mahitabo sa kabataan nga mataw dinhi ug sa ilang mga kinikanan. Mga matay sila sa makililisa nga mga sakit, walay manghilak alang kanila ug dili sila ilubon. Sama sa tai matapok ang ilang mga lawas diha sa yuta. Mga matay sila sa gubat ug sa gutom, ug ang ilang mga haya panganon sa mga langgam ug sa mga mananap nga ihalas. Ayaw pagsulod sa balay nga may nagbangutan. Ayaw pagsubo alang kang bisan kinsa. Dili ko na sila hatagag kalinaw ni pakitaag kaluoy ug pagmahal. Ako ang Ginoo mao'y nag-ingon niini. Ang mga dato ug kabus niining nasura, mga matay apan walay magbangutan ug mulubong kanila. Walay magsamad sa iyang kaugalingon o magpakiskis sa iyang ulo aron pagpaila sa iyang kasubo. Ug walay mangaon o mag-inom uban sa namatyan aron pagduyog sa iyang kasubo. Walay magpakitag kaluoy bisan pa ni adtong namatyag amahan o inahan. Ayaw pagsulod sa balay diin may nagbangkiti aron musalo kag inom ug kaon sa katawhan didto. Pamati sa isulti ko ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel. Pahilumon ko ang ilang mga pagmaya o paghudyaka, ingon man ang tingog sa bagong kinasal dinhi niining nasura. Ang katawanan dinhi, makasaksi inig kahitabo na niini. Inig hisgot mo niining mga butanga, mangutana sila kanimo nganong silutan kuman sila og ingon kapait niini. Mangutana sila kung unsa ang mga kalapasan o buhat nga dautan nga ilang nahimo batok sa Ginoo nga ilang Dios. Ingna sila nga nag-ingon ang Ginoo. Ang inyong katigulangan mibiya sa kanako ug mialagad ug misimba sa ubang mga Dios. Mibiya sila kanako ug wala nila tumana ang akong mga pagtulunan. Apan labaw pa ang inyong gibuhat kaysa gibuhat sa inyong katigulangan. Kamong tanan mga gahig ulo, dautan og dili mosunod kanako. Busa hingindan ko kamo gikan niining nasura ngadto sa nasod nga wala ninyo hisayri ni sa inyong mga katigulangan. Didto mag-alagad kamo sa laing mga Dios, adlaw ug gabi ug dili ko kamo kaluy-an. Jeremias 16. Sa balay sa atong amahan, Giandam sa atong Ginoo, mga puloy anang balaan, sa tanang mga nanagtuong, sa balay langit nun, puloy ang sa Diyos Amahan, sa balay langit nun,
magkini anay kitang tanan sa balay sa atong amahan. Manag-awit kitang maglipay, way kami nga ug way panghayhay. Ang kalinaway katapusan sa balay langit nun, puloy anan sa Diyos Amahan. Sa balay langit nun, magkinit anay kitang tanan. Ang atong amahang langit nun, atong daigon ug ambahan, kay siya man mahigugmaon sa atong dakong kaluwasan. Sa balay langit nun, puloy anan sa Diyos Amahan. Sa balay langit nun, magkini anay kitang tanan. Labing gamahanan ug maluluyo ng mga Diyos, tag-iya ikaw sa mong kinabuhi. Daghang kayong salamat sa mga Ginoo sa gayon nga nagiyapag ka namo. Sa tibuok adlaw nahidangat kami ngayong dati sa kagabi. Samtang kami ang mahangan magpamahulay, mahinaot kami ang balang Espiritu makiguban ka naman karon. Aron kini mo maghatag og dugang kalingkong sa mga pagtulong. Pangalingin ka ng tanan, sulod ang panimalay. Iwan mo kami kanunay sa matang sa mga disgrasya o kataragi. Aron kami amahan, hidangat sa kabungkagon na may payong. Tingin ka na namong ikasalamatan o ipangayon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So, may kapantahan mo. Ginaawit ko ang gahom sa Diyos magbubuhat. Sa langit yuta o dagat o tanang butangan. Giawit ko ang kaalam sa makagagahom, kay kaniya na nagtuman ang adlaw ug bulan. Giawit ko ang kaayo sa atong Ginoo, nga nagahatag kalanon sa kamananapan. Gibuhat niya ang tanan nga kinahanglanon sa iyang mga linang, tungod lang sa pulong. Ang mga katanamanan nagapailaman sa iyang kahimayan o pagkagamhanan. Ang tanan sa kalibutan iyang binantayan, bisan asa kamuadto.
Naglua ang Diyos dito. Amen. Thank you for watching, guys. Manaming worship. Ulan, guys. Ulan na po, tsaka ang bagyo ha.